ninyo ang gisulti kaganina sa akong mga kaubang mga kandidato o na inyo sang nadungog ang gisulti sa atong talahurong mayor. Kini among grupo wala kini maanad sa pagpanaot sa among isikataw o sa pagpanaot sa laing partido. Ang among i-focus mao ang among plataporma di gobyerno kung unsay among mahimo kung kami inyong suglian pagpapili o pagpili sa among kauban nga mga bago, di ba? So nabati ninyo. Unsa pa may ako ikasulti sa gipanulti na sa atong talahurong bisig mayor sa akong mga kaubanan sa grupo. Ang akong ikasulti lang mao nga atong suportahan ang grupo, atong tabangan tungod kay ang gisulti ni Ember Alinsog usa ka maayong plataporma di gobyerno, usa ka maayong political agenda nga among pagkahimuon kung kami inyong pilion karong Mayo 10, 2010. Una, ang maayong panglawas kung ang usa ka lungsod, kung ang usa ka nasod ang mga tao masakiton o ang mga tao dili maayo panglawas, imposible tingali kakini magmalambuon. Sama usab kung ang usa ka nasod way tarong nga edukasyon, dili gihapon magmalambuon, di ba? Kuha ta. Ang isulti kaganina sa atong talahurong bisig mayor nga magpapili pagka mayor, ang pangutana, posible ba niyang mahimo? Gikinahanglan bas mga tao o angayan baka ning buhaton para sa katawhan o kaayuhan kanatong tanan? Ang tubag tingali sa pangutana, makaayo ba? Ang tubag, check. Nga naman, why tingali, why tao nga muingon tingali nga katong iyang plataporma sa edukasyon, sa panglawas, sa peace and order o uban pa, muingon nga dili ito maayo. Sa ikaduhang pangutana, nakinhanglan or beneficial pa kato? Makaayo. Tulo, posible bang buhaton? Posible bang buhaton? Ang tubag, posible. Nga naman, tungod kay bisan sa kidakon sa iyang ipamahayag, posible mang buhaton kaya nga itong budget, kapin man og 150 milyones kapin kung kulang. Di ba? So mga kaigsunan ko, katong iyang ipangsaysay kaganina, posibleng buhaton. Ug usa ka to ka maayong ehemplo, usa ka maayong plataporma di gobyerno nga panaminan natong tanan tungod kay ang among grupo nagsalig wala sa kahuyang sa among kaatbang kundili sa kakusog o sa kaligon sa among plataporma di gobyerno. Din atong nahibaw-an kaganina nga tagsa matag usa ka namo dunay mga plataporma di gobyerno gikan ni Peter Cabellada ngadto ni Bulay ug sa uban akong mga kaubanan. Nganong nipili ko ni Ember Alinsog isip akong kauban pagka konsehal siya ang akong mayor. Primero tungod kay siya may unang nihangyo kanako na mukuyog sa iyang grupo. Ikaduha, bisan pa sa mga kakulian nga dili kapugngan nga ang among grupo niatubang og usa ka krisis nga grabe kay tanang nga mga pagsuway. Ako nagpabilin, si Benny Abukay nagpabilin, si Bingol Bilyo nagpabilin, mga konsehal. Kay kami nagatuo, si Ember Alinsog usa ka tawo nga maligdong, usa ka tawo nga dunay baruganan, ug usa ka tawo nga dunay panglantaw sa kausaban sa atong lungsod sa Konsolasyon. Ug usab si Ember Alinsog akong higala. Sukad niya itong 1994 nga nahimo akong usa ka kapitan, kami nagkuyog na gayud ug iya akong giingnan, bay, kini akong pagkapitan, kausa ra gayud kini. Ako ginisang ipaminaw nitong panahon na. Ug tinuod, ang iyang pagkakapitan, sukad na niya itong 1994 ngadto sa 1997. Ikaduha, siya'y primero nga independente nga konsehal sa atong lungsod nga nakadaog. Unya wala pagyud sa katapusan kundi diri sa ikaupat, the highest rank nga konsehal ug gawas pa nga highest rank usa nga nakakutlo sa kasaysayan sa pamulitikanhon nga kasaysayan sa lungsod sa Konsolasyon, diin siya pa mao'y nakadaog isip usa ka independenteng konsehal. Ug usab sa iyang pagka-vice mayor, ako nagatuo sa iyang mga mithi ug sa iyang mga plano. Niadtong una, kaya ako nahimo maging konsehal, niadtong 2002, hantod karon, diha sa konseho, purti yung gubuta. Purting gubuta, magsigig lalis, dugay kay human among sesyon, unya, basta grabe kayo. Apan siya na naglingkod
siya nisulti nga iyang usbon ang palakaw sa atong sangguniang bayan. Ug karon inyong makita unsa kahapsay inyong tingaling mahibawan kung unsay paghitabo sa konseho din dunay proper nga pamatasan, dunay proper decorum diha sa atong sangguniang bayan. Ug usab diha sa atong sangguniang bayan yatong una wala pa gyud mahimo nga ang atong lungsod nagpahigayon sa iyang sesyon matag barangay. Usa kini ka innovation, usa ka programa diin atong makita ang pagpadala sa atong munisipyo haduol sa mga katawhan. Among na suroy-suroy ang 21 ka mga barangay gikan sa pinakalayo sa Lanipga patighug sa kadagatan sa barangay Tayod sa Kabaybayonan ang among sesyon aron among madungog unsay mga problema ug ngayo ingungo ug usab aron ang mga tawo masayod kung unsay gihimo sa mga konsehales kay kasagaran na bas mga tawo wala gayon makahibalo og unsay trabaho sa usa ka konsehal. So mga kaigsuonan ko, ako tingali mohangyo kaninyo kining nasyonalista party, dili kami usa ka independente nga grupo kun dili usa kami sa nasyonalista party nga gipanguluhan sa atong piliunon. Mao na ni siya number 1 karon sa survey nga si Manny Villar. Si Manny Villar nakigsulti kay suod makini sa atong talahurong Vice Mayor, nisulti nga usaon niya sa atong mga rallies nga pagkahimuon sa lungsod sa Konsolasyon. Si Manny Villar ug ang iyang tibuok nga slate muanhi gayud sa lungsod sa Konsolasyon, musaksi usab sa atong proklamasyon o sa atong mga rally dinhi. So mga kaigsunan ko, akong awhagon kamo pagbulig o pagtabang sa ukubanan. Kay diri sa akong kilid kini siya gipangalan og Mr.